Karon, mingaw man kaayo ni akong channel karon kay ang mga bida nga si nag-earning og si Irael. Wa man sila ming shooting sa Buyong Mix TV. Ang ganahan ako nako ato nila kay kana bayot ba. Maikimudag kay kiay mayo ani mangita ko. Ako silang rehaon ba ilog ni nga magbayot. Ngita ko dito ba sina dito sa unahan ba. Kasi mga amigo na ko ba kay soon sila sa Buyong Mix TV. Tuon ako. Pare. Ay! Raping. Ogso! Niguta ko ninyo diri nga. Imo rin Ogso! Imo sa. Naa mo na tamping-tamping diri napita mo din indot. Oo, imo saryo. Wala siya. Bro, o pa na itong bro ha. O pa na itong pure gina sa katiba. Pure gina. Mintras nga magtagay-tagay ta, ato sa palabion ang atong istorya. Din man gikan dai bro. Gikan tag taon ko sa Gamay Buntod. Mao ba? Kauban sa dakong bungtot. Oh, kauban sa dakong liki. Okay, kaya na. Bro, wala ka ba bro? Gitagayan ka bro. Wala ka ba si BBM o si Sara nga naglalis man? Maul lagi ka. Naglalis ni tungod sa baso. Oy, ano? Sa may boss. ADR lagi ko ron kay apil eh. Oo, wala pila Ay, siya. mo na kinamagwangan na. Ano kimagwa ninyo? Nag-all na kay try mo buwan na. Kalma man kayo. Malagwa na. Manager pa yun. Oh. Boss, amo manager. Mo na siya. Kalmahar ko na yung manager ko. Oh. Anan na siya. Nagpahilom-hilom na siya. Boss, nagpahilom-hilom na siya pero nagpautog. Kayo dai. Sa English ba? Silent but good. Oh. Abe, si Pregario kadi ka tubo. Ari. Sabi ko na. Ay si Pregario. Ya karon. Taman, nakoy ngita lagi og artista lagi. Ha? Gusto Chorros! May mo acting og ginayot ba? Ha? Ako boss. Ako na. Boss. Apil ka? Apil ko. Ayaw boss, dungo dako kay Dako, tiyan dako. dako. Ayaw boss, wayang Baboy. Kami ang ngayon so kayo mo. Oh. Kasi ilan to ngayon kay mo. Nya. Masugot mo audition mo nako nga. Oh, sige. Sige, karon imong apil sa boss. Apil ka? Oh. Ay sa kanyo. Kami lagi Wa ka. sa nako ang pamorma para nga siguro jud magatuo ka nga artista giko. Mas ako. Pila may Boss, tiip ana. bawal sa ako ha. Oh, di ako. Sige, Pila may tiip ana dai tiip. Ako kay na lifetime tiip ni. A few minutes later. Ano man tong mga kauban ninyo ko na malig lagi. Boss, dira ka boss. Dira. Kini may buhok yung pambabae boss. Daya ingana daya Wow, wow, ginay mong props di ay. Oh, dato ka. Sige. Ngayon na. Nya. Tilawas. Ato pud silang common. Dali yung humuam dai. Okay. Bro, sila. Sila. Kay murag tan-aw na ko ninyo di mo da kay ikaw putot kay ka. Murag kahit ani. Magkuha ka gamay. Magkuha ka gamay. Are marumay ka sa madawat pa ka Kung pagka Oh. dakuha tong usah na. Dugay kayo. Boss. Dugay kay kasos Ako kami na. boss. Ah sige boss, ako may pawaran kami na. Kaya lahat nila boss. Sige na. Oh, pauna na sila, pauna. Kini kay po nahon. Usa mo ni. Karon por mo suway kung ngani mo. Kita duha. Ay, Tingnan. Ah, to. Ay, kita ginayo sa unang Pasok, try. pasok eh. Pila may premium ani boss? Di kuhar mo. Oh, may kung ginayot mo. Mag-artista magha mo. Mag-artista ka? Nakita tiip. Artista uy. Ah. Lifetime ang inyong tiip ani. Da. Ano? Ay, Wala na. Sige. Ang dawat. wala sa asa may paso Sige mga ana ko action na kuno. Ginayot ko na. Oh, payot oh, Ah, dara. di masilipin. Di ka ma. Di ka ma. Ako boss. Ikaw ka na ba? Oh, Di paso na ubos. Sige, action ko na pag ginayot. Oy, di magsilpi, di pwede ni. Pauli may. Paglana mo puto sa inyo. Pag ikaw panguling. Kira doha. Dati er lang. Tay, gamay ra nagligas ni tugsok. Ikaw idol Tinoy. Ikaw na. Ulang. Dawat na ko ani oy. Dako pag tiip ra ba? Ako boss. Ikaw na be. Saan maghubog pa ka? Ina na oy. Ikaw, Brad. Reserve lang ka na ko ha. Kaya mo unti kang munikas barang.
Pwede ka diha. Kami gud duhan daw kana kami duhan. Ikaw be. Dire. Kana. Ay, Dili pwede. paulin sa inyo. Mura man kag gipatol noon. Ayun buhata de. Aray si kon. Ay, katong doon naman to. Bos. Boss, Okay na, nakapasar sila boss. Boss, dala ko. Ton. Nakapasa mo ko gipatol lang usa. Ha? Ako Ulo, pa mo. boss. Kaman kaya postig. Oyog mo na mag. Postig oyog. Sabi ko, ang tusag. Sige boss. Siya sa una boss. Ano na, boss? Sus, payot lang. Be. Kaya natay reset niyo po ni kauban no. Oh. Aya ako sa ngomon ni kung bok receive naman kani siya Ah, daan. reset na. Diha lang ka, Brad. Diha lang ka kay reset ka diha. Sorry. Kuan kapudlong dai. Pahumar ko sa imong bukok dai. Biday, kita na imong naong pa. Ano sa bukod dai? Kaya sudah palulong. Dai. Umasa ko dai pa. Eh, receive naman ka dai. Ay, pagdali mo, oy. Sige, na. Saman, boss. Gusto magpaso. Ang paso. Oh. Hi, my name is Butiti. Kana mereka oyon kana. Mereka mau jod. Ikaw kaya sa. Hi. My name is Donesia. Ang ako tinang libuna. Wala pa mi daruha. Mungkin sa katunganahan mo saka hala saka kaya ron mo daros ko ang. Daog na kara. Dami, boss. Uy, dota ka. Dada mo do. Congrats. Congrats. Ano siya, boss? Reserve ni siya. Dapat ni boss. Reserve. Ano ito tong. Reserve ni. Ugnay mo hangyo na to nga magpabarang. Oh, nga. Ano muni. Moni, barangon kini. Ano ito tuslokon sa dagom. Oo, boss. Sakto ako ito boss. Ay kaya ito tuslok. Sige, sugan na nato tuslok boss. Dugna pa akong sugan boss. Eh, gusto niyo tuslok. Tuslok ka. Ayaw lang boss. Loy kay boss. Dapat man mo. Sige na, oy, unsa man ang among gusto ba nga kanang madayon ang mo sa lida. Oy, Oh, pero ano niya, boss, Palagi kay. Munyikas barang. Kung may mapabarang na to di. Siya tong pagtisag to. dili lang tala dong gabon siya boss. Oy, siya biya ato na siyang. Uy, boss. Sige. Unsa may kuan ni mo? Unsa may gusto nimo gyud? Mahitabo ani niya. Ang gusto na po siya mao na yung buo na to siyang prinsesa sa mga barang.